kong giato, dili kayot ko katuo. Nganong gibuhat to, bisan kang gitlit sa dalan, nawalan mo akong ngalan, gitawag mo gayon tako. Mabungahong kagabhion, kumusta? Bugnaw. Di ko magabuhi imong sit-sit, imo kong gibaligi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga mo, nga imo man kong giadto, dili kayod ko katuo. Nganong gibuhat to, bisan kang ingit sa dalan, napalan mo akong ngalan, gitawag mo kayod ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko magabuhi imong sit-sit, imo kong gibaligi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong gunit, di ko magabuhi imong sit-sit. Mabungahong kagabhion, mga igsoon, may gabi, Pastor, nakatsamba sad ko. Nagtanaw ron, praise the Lord, from Evangeline Garces, Duyag. Magabi, igsoon, magabi, salamat. Di ko magabuhi imong sit-sit, imo kong gipagunit, gibuhat ang tanan. So nahuman ako share, mga igsoon. Ako pun mong gidasig nga atong i-share atong live karon para ang uban mga bantay makakita igsoon, mabless pod sila dili kay kamura. Shout out Brother Jenry Codilla or Codilla, watching from Butuan City. Good evening, Pastor Nabay. Fixed time ka mag-live from Minnesota, USA. Sister Ruth Capayas Reyes. Sigaran, sister, is ngaron, gabi around 7 diri sa Pilipinas. Unya. Pero dili sad perminti kay busy manggug ko. Usahay, ang bakante nako is adlawan, no? Mao na nga dili jud ingon nga fixed jud siya, but maybe most of the time ingaron jud around 7, 8 in the evening here in the Philippines. Yeah. Murag kuan man diha siguro adlawan. God bless, sister. God bless. Thanks for watching. So salamat sa Ginoo, mga igsoon, nga naka-live na punta karon gitagaan tag higayon. Unya kumusta rin mo diha, no, yung adlaw? Ako kanunay nagaampo nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas. And then duol mo sa Ginoo. Watching from Zamboanga del Norte. Good evening, Pastor. Good evening, Sad. Sister Rosie. Pastor, paunsa ka makontak, di man ko makamessage. Kuan, sister? Pwede raman ka dire. Daghan man mag-message na ko dire sa kanang dire sa page or sa ako ang Facebook account, James M. Dumanon. Again, James M. Dumanon. D-U-M-A-N-O-N. Dumanon. Pero ang uban, magsige man og contact dire nako.
Tingapit ako kaya ang uban dili ka kontak pero makakontak man sila mo mag-message na ako sa kwan. Direra sa page. Praise the Lord. Salamat. God bless again, sister. God bless. Amping dia. Next is shout outs tanang mga OFW nasa lain-laing dapit nining kalibutan, lain-laing sulok sa kalibutan. Kumusta mo diha? Shout out sa mga naka-permanent resident, sa mga seaman, mga seafarer nga kanunay nag-atang sa tuang live. Praise the Lord. Amping mo namo sa prayer kanunay mga igsoon, especially nga nasa Middle East. Good evening, Sad. Sister Maria Leza Neri. As always, thanks for watching. Kanunay ni Abid followers na to. Shout out sa tanang mga subscribers ani nga page. Thank you kayo. And sa tanang mga na may uban mag-send og stars. Thank you kayo. Wala akong mangayo ana pero ako nag-appreciate. God bless you more. And unsa ba gyud? Mga new followers, welcome mo ani nga page. Wata mag-isa diri relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. And watching from Davao del Norte, Panabo, Johan, sa man to apelido, Johan Norimlos. May gabi, Egson. May gabi, salamat. And to Jimmy Payot. Shout out Pastor James. Salamat kay nakaapas ko sa imong live. Himaya sa Ginoo. Salamat sa... Again, pwede ninyo i-mention, Egson, inyong mga friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. Kaya atong topic karon nindot. Lahi na po ni Egson. Nakita ninyo ang atuang text, ang atuang tema. Atong tema da, kaya ang atong kahimtang karon resulta sa atong desisyon. Di ba? So ato nang palauman og maayo. Okay? Watching from Tagum City, Sister Judy Ann Ibale Lapinig. Shoutouts tanang mga followers and viewers na to karon, listeners from Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, mga kapulisan na to diha, shout out. And mga Brad na ko diha, mga Brad, kumusta mo diha? Lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Cebu City Jail, shout out. Tanan nga mga kanunay nag-atang sa live na to, nagsunod og nagsigig tan-aw sa tong mga videos. Wa jud mo na puli ba Panginoon man niya to, ano? So salamat sa inyuhang kanunayng suporta, no? Kay usa sad na sa nakahatag na kog dugang motivation nga mag-share pagid sa pulong sa Ginoo. Although naay mga bashers na to nya dili man gyud ingon nga kani man go mag-share tag Panginoon sa Facebook. Dili jud pareha aning uban nga bugal-bugal, mga binastos. Dali ra mo viral. Ato Igsoon wata mag-apas nga mo viral. Kaning page na to wata nag-apas igsoon nga musikat. Kundili ang importante atong imantala isang yaw iwali ang pulong sa Ginoo. Amen. May gabi, Pastor. God is good all the time. Watching from Cagayan de Oro, Sister Joy Dioso. And speaking of Cagayan, nami diha, John Panoon. Cagayan and Bukidnon. Kita-kita tadiha. Maglaro-laro mi diha. Watching from Ilaod, Santa Cruz, Batuan, Bohol. Okay. Thank you, Igsoon. Shout out from Davao, Pastor Scarlett Zamora Malaza. Mayang gabi isad, Sister Lorena Traya. God bless you more, Sister Scarlett Zamora Malaza. And again, sa tanang mga listeners and viewers and followers in this page, this coming nga nasa Bohol, labi na somewhere in Carmen, Cerbulunes, asa man na, Pilar, kanang Dulduol. Maybe, Pilar, Batuan. Basta Dulduol sa Cerbulunes. Na ako diha sa San Agustin, Cerbulunes this coming April, this month, this coming 28. Speaker ko sa last night sa youth camp. May gabi isa, Sister Arlen. Sama to? Dagan man. May Arlen Solinap. Praise the Lord. Watching from Dato Abdul, Panabo City. Igsoong Hermes Hashim. Thank you, Igsoong. Thank you. Salamat sa panahon. Okay. From Iligan City. Shout out tanan mga taga Iligan diha. Thank you, Sister Arlen. Asa ka dapit sa CDO mo anhe? CDO na jud ko diha kasagaran. Basta na ako CDO na ako sa Carmen.
naman ko'y manghod diha. So, actually, ang anahaw na mo sa CDO is nami global convention, basta gathering ba sa mga kauban ako sa church, and then sa Pisigami family, shout out. Unya, nagka-chat ko sa akong manghod nga nasa Carmen sa Cagayan, murag anha mi sa ilaha, magstay kami. Naman mi murag naapod mi lugar nga stayhan, pero niingon mo daw akong manghod nga murag adto ra mi sa ilaha. May gabi, Pastor, watching from Balugo, Albuera, Leyte, Sister Nene Andrade. Okay. Pastor, sa meaning anang damgo nga duha ka door, ikuan ko, sister, PM ko kay dili ko makatubag dire. Praise the Lord, okay? But most of the time, kanang door, sister, opportunity na. Okay? So bagay, shout out be ang so may shout out na to, no? Basa lang tabi. Arimor Tinidap. Okay, good evening, Pastor James, watching from Sugbong Kugon, Misamis Oriental. Shalom sad. Igsong Johan Norimlos. May gabi, Pastor, from Jensan, Brother Jasper M. Pipico. Lami i-attend sa youth camp, Pastor James. Atenda, kita na rin to. Si Rabel Yunis, San Agustin, si Rabel Yunis. Kay kuhan naman ka, batuan, di kay layo na. Okay? So, this time we have 25 viewers. Ang uban, wakabantay. That is why I just want to encourage everyone to share our live para makabantay ang uban, mga igsoon. Nindot itong topic karon igsoon kay usahay ba sa atong kinabuhi. Daghang tag pangutana nganong mao ni nahitabo nato. Daghang tag mga questions, daghang tag mga pangutana sa Ginoo or pangutana sa isig katao nato sa itong kagalingon o pangutana sa itong ginikanan or something ana mga igsoon. Pero ang tinuod, pangutana regarding sa itong situation. But ang tinuod, ang atong sitwasyon karon resulta ra na siya sa atong desisyon sa kagahapon. Watching from Dumaguete, Brother Darrell Bindejo, makapaminaw na po mi sa pulong sa Ginoo. Og ang ambungan akong amigo si Brother Ralph Bitonio Galaneda, Pastor James, shout out. Nanaman ko ni siya sa Europe, sa Croatia. Shout out sa tanang mga Pinoy and Pinay nga naa sa Europe. Okay. And or sa Croatia. And then shout out sa Galaneda family nga naa sa Cagayan de Oro. Our decision determines our determination. You are right. Igsoon. God bless. Okay? So, good evening, Pastor, watching from Kidapawan City, North Cotabato, Sister Beng Gamulo Contayuso. Okay? Watching from Cebu, Emel Limutan. Praise the Lord. Hallelujah. Okay? So, di ta maglangay, igsoon. Wa man ta nag-agad aning mga ato ang mga viewers diri kung mudaghan or mugamay kay mudaghan man gyud ni inig ka mang-reply raman po na mang-replay raman po na sila watching sanay ganahan jud ko maminaw sa imuha mga pulong sa Ginoo, Pastor James. Salamat sa Ginoo, brother, from Brother Hermes Hashim, himaya sa Ginoo. Okay, so awa po ko mag-expect nga magyaw-yaw ko sa pulong sa Ginoo kay ang akong gusto police gyud, no? Police unya maura na, drug protector. Maura akong pangandoy, pero never mga igsoon abot sa kong ginabuhi nga mahimo kong alagad sa Ginoo. Pero mao man tawag man di pwede balibaran kay piti tas Ginoo. Praise the Lord, okay? So, let's pray. Di na magpaabot sa uban kay aron dako tagagi. Okay, so let's welcome the presence of the Lord tonight sa atong pagpamalandong siyang pulong para kuan ba mahimutang angayan unya giyahandas Ginoo igsoon kay wa man tay laing gisaligan si Lord and of course ang Holy Spirit kay ang pulong sa Ginoo igsoon dili siya basta-basta nato masabtan, dili basta-basta siya nato matugkad kung atong gamiton atong kaalam lamang nga kalibutanon. So we need the guidance of the Holy Spirit. That is why we need to pray all the time. Basta malandong sa iyang pulong, okay? So let's start, let's pray.
Father in heaven, we come into your presence right now with a humble heart. Thank you so much, Lord, again for this blessed opportunity nga mamalandong na usab mi Ginoo sa imong balaang pulong. Lord, unas tanan sa makanunay, limpyuhi mi. Hinluya mong kasing-kasing, pasayloa mi Lord kung nami nahimo nga wa ka malipay, himo aming takos ug angayan, mamati sa imong pulong. Andama among panudlanan nga espirituhanon Ginoo, aron walay masayang, walay mausik sa imong pulong Ginoo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon, og labaw sa tanan masinugtanon kanimo Ginoo. Kay dili igo nga mamati rami unya makalimot kun dili kinahanglan mi nga mosunod jud Ginoo. And Lord, i-bless tanang viewers karon. Tanang nabati karon Ginoo panalangini, and as we listen to your word tonight, tuguti nga among mabati pod imong presensya, imong comfort, imong hikap, imong mga gakus Ginoo among masinati karon. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. Ikaw ang among magtutudlo karon. Wa mi laing gisaligan, ikaw lamang balaang Espiritu Santo. And then Lord, wala mi nag-isaw relihiyon. Ikaw lamang, Hesukristo ang among giisa karong kagabion. And tagay mig peace of mind right now, Lord, sa among pagpamati nga wala joy laing ma-focus, ma-sentro, ikaw lamang Ginoo. Salamat sa kadaugan, Holy Spirit. This is your moment. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Praise the Lord. walay katapusan. Praise God. Okay? Salamat sa Ginoo mga igsoon. So let's start. And before we start, again, please share our live. Mao ni nindot marites. Mao ni nindot igsoon ipakatag. Nindot ni igsoon nga ipalanog. Katong na mga naka-Bluetooth speaker. Hala, bombahe, birahe diha. No? Kay mao ni nindot ipakatap. Ipakatag ba ang pulong sa Ginoo. Nindot mga igsoon nga before ta mga tulog, before ta mo pahulay karong kagabihion atong pamalandungan ang balaang pulong sa Ginoo. Kay mao ni atong giya, mao ni atong maghatag og comfort, maghatag og dugang kadasig. Amen. Nga mulahutay taong magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen again. Please share our live, and don't forget to type at followers at highlights or something sa padyo uban na, or you can mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. Amen. Kay wala mo kabalo igsoon, wala mo kabalo nga naadi ay friends nimo sa Facebook nga ang ilang sitwasyon sibo sa atong mensahe karon, ug diri siya malamdagan, diri siya ma-comfort, diri siya makabaton og kagawasan sa iyang bati nga gibati. Amen. Let's start. Praise the Lord. So atong teksto nani diri makita sa right Panultihon 19:3. Okay, I believe nakadungog na mga Nixon, pero na ako'y gustong ipaabot ninyo. Shout out and good evening, Sister Marie Magsayo. Usa ka sa akong prayer, kabalo na ka. Again, Panultihon 19:3. Okay, ingon ang pulong sa Ginoo. Adunay mga tao nga nagdaot sa ilang kaugalingon, pinagi sa ilang kabuang. Kunya ang Ginoo pa ang ilang basulon. I believe kadungog na mo ni, pero na ako'y bag-ong revelation na ni. Again ako balikon. Panultihon 19:3, ingon ang pulong sa Ginoo according to the wisest king in the Bible, King Solomon. Adunay mga tao nga nagdaot sa ilang kaugalingon, pinagi sa ilang kabuang, ug unya ang Ginoo pa ang ilang basulon. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So tonight, igsoon, gi-remind ta ni King Solomon, may tungod sa ato ang desisyon. Desisyon nga naman, daghang mga tao karon igsoon, even mga Kristohanon, nga na sila'y mga doubts, na sila'y mga pangutana, may tungod sa ilang kahimtang karon. And sometimes, ang uban, nag-question sa ilang kaugalingon, or nag-question sa Ginoo nga, ngano?
Nganong naingani man ko? Nganong ingani man akong kahimtang karon? Ngano man nga mao man niya akong gibati karon? Nganong galisod man ko? No, dugay naman ko nag-antos aning problemaha. Nganong nag-struggle man ko ani? Dugay ra kong nag-struggle ani pero wa gyapon ko nakagawas. Nganong gapos man kay ko ani? No? Nganong mao man ni akong kahimtang karon? Usay adto ka mangutana sa imong bana asawa. Usay sa imong kaugalingon, no? Makikistorya ka sa imong kaugalingon, ikaw ra usa, delikado ra. Usay makikistorya ka sa imong igsoon, flesh and blood, mga relatives, or mangutana ka sa imong pastor, sa imong mentor nga nganong ingani man, nganong mao man ni nahitabo nako, nganong mao man ni akong sitwasyon karon, nganong nagkalisod-lisod man ko, nganong grabiha man ako ron nga lisura nga naglibog nako, nganong mang depress ko karon, nganong down man kayo ko, daghan kay mga question, daghan kay mga question mark, mga ngano. Apan igsoon kabalo ba mo? Nga ang atong sitwasyon karon posible nga bunga lang na, resulta lang na sa atong desisyon gihimo kaniadto or sa kagahapon. Mingani lang ta sa atong gitanom. Nagbunga lang ang atong gipugas. Amen. Mao na mga igsoon nga importante gud ang atong desisyon. Tanawa kung sa gingon, adunay mga tao nga nagdaot sa ilang kaugalingon. Dili po pasabot igsoon nga nagdaot sa ilang kaugalingon. Kay most of the time atong nahuna ni nagsulod og mga binuang, no, nag-adik-adik, mga makadaot nga bisyo, naigihimo nga mga unsa man diha ba nga kana bitaw let's say makaguba sa lawas na to, no? Kay ang gingon diri kay nagdaot man sa ilang kaugalingon. Pero dili ilang sa ingana mga igsoon. Ang but pasabot ani kaning nagdaot sa ilang kaugalingon, nakay gihimo nga desisyon nga imo-imo ra. Desisyon nga ikaw ray nagbuot, nagplano. Yes, maayo siya. Maayo imong plano, maayo imong desisyon. Pero dili mao ang kabubuton sa Ginoo. Mao na giingon nga nagdaot gyapon ano man. Every decision igsoon, look at me, nga atong himuon, once wala gali na naka-align sa will ni Lord. Every action nga atong himuon, once wala gali na nisibo sa kabubuton sa Ginoo, delikado na nga desisyon kay pwede na or posible na nga maghatod nato sa kalaglagan. Ngano man ato-ato or man na. Amen. So mao na mga igsoon, mao na ang wa nabantayi sa uban nga mga Kristohanon. Daghan kay sila pangutana. Nganong ingani man ni Lord, ngano man ni? Kristohanon naman ko. Yes, Kristohanon lagi ka. Pero ang imong gihimong desisyon kaniadto nga Kristohanon na ka, nalipay bang Ginoo? Amen. Kay kaning word nga gingon ni Solomon nga dunay mga tawo nga nagdaot sa ilang kaugalingon, naghimo tag desisyon. No? Desisyon, action. Natay gihimo nga lakang nga kita ray nagbuot. No? Nananghit lagi kas Ginoo pero ning sugot ang Ginoo wala pod. Lakang nga wa ni sibo sa pulong sa Ginoo. Kung ang atong gihimo nga desisyon igsoon, gihimo nato nga si tawag ana, lakang ba, plano. Okay? Ato-ato ra gali na. Wala gali ka gisugo sa Ginoo diha. Samara nga imong gidaot imong kaugalingon. Kaya ang imong gitanom nga binhi di man maayo. Ang imong gitanom nga binhi igsoon dili man makaayo sa unahan kay dili man maong kabubuton sa Ginoo. Basta dili kabubuton sa Ginoo igsoon. Bisan pag maayo na. Bisan pag para nimo igsoon, pinaka the best, pinaka maayo na nga plano. Ang imong pinaka maayo gali basta wa na misibo sa kabubuton sa Ginoo. Di gyud na maayo sa mga mata sa Ginoo. Mao ni ingon diri nga, mao na nga sana nga paagi atong gidaot atong kaugalingon. Why? Because we made a decision nga wala ma-align sa kabubuton sa Ginoo. Like for example, kanang karon, kanang daghan kay mga marriage nga nabungkag, kaminyoon nga nabungkag. Daghan kay magtiayon nga nagsigiog, bagulbol sa iyang bana, iyang asawa. Daghan kay mga reklamo, pero wa kay nga ibagulbol og reklamo kay ikaw may nagpakasal ana. That's your decision. Nga imuha ng minyuan, imuha ng asawahon, imuha ng himuong bana ng tawhana. Desisyon na. Nganong nagkabuguliyang imong pamilya karon? Kay mao man na imong giminyuan, kabantay mo. That is why, wala tay katungod mo mangutana mo question sa Ginoo kay ikaw ang nagbuot, ikaw dili ang Ginoo nakigminyuan na imong bana o asawa, ikaw.
Di ka pwede mo blame sa imong mama, imong papa, o laing tao, kundi ikaw mismo. Bisan pag moingon ng uban nga, gisungog-sungog naman gumi pastor, gitupo-tupo ba niya, mauto ning sunod ko. No, ikaw gyud ang mo desisyon. Amen? Mo nag-ingon rin, adunay mga tao nga nagdaot sila kung galinguan sa imong desisyon, nga maminyo ka, paminaw, labi nang naay mga batanon niya. Ang imong desisyon nga, gusto ka magminyo. Di gali na plano, kabubuton sa Ginoo. Dili gali na mao ang right person. Sama ra nga, nagdaot ka sa imong kaugalingon. Amen? Kaya naman, di man mao imong desisyon. Mo nang magbantay ta, kay usa lamang ka desisyon nato igsuon, nga di mao ang kabubuton sa Ginoo, musugot tag sa dili. Kung di gali na mao ang kabubuton sa Ginoo, nadyo na consequence. Bisag maayo pa na nga plano, kay di tanang maayo sa pananaw sa Ginoo. Amen? Muna nga, ingon diriyo, adunay mga tao nga nagdaot sa ilang kaugalingon, pinagi sa ilang kabuang, no? Kabuang din, ano? Sama na siya sa desisyon nga, kabuang, ano man, di man will ni Lord? Ug unya, ang Ginoo pa ang ilang basulon. So, wala day katungod igsuon nga mo basol sa Ginoo. May tungod sa atong kahimtang, ibutang tlag atong kahimtang, gubot. Naglisod ta. Unsa may atong mga desisyon nga mga negatibo, bati, pangit atong kahimtang karon. Wala tayo katungod mo basol sa Ginoo, mo question ni Lord. Why? Because in the first place, kaniadto, sa wa pa na nahitabo, ning desisyon na ka. Ming bunga lang, may resulta lang, imong desisyon. Amen? Mauna sa mga igsoon, mauna nga, either negative or positive, igsoon, mo resulta kita. Kung karon ang imong kahimtang maayo, praise the Lord. Siguro na kay gitanom nga maayo kaniadto. Na kay gihimo nga maayo kaniadto nga ning align ni sibo sa kabubuton sa Ginoo, mao sa nay nahitabo nimo pareha na mo igsoon, no? Kaya ang resulta mo gud ani, ang punto man gud ani mga igsoon sa atong topic karon, consequence o resulta sa atong desisyon. Pareha na mo karon. Naminyo ko, desisyon na namo, desisyon ako, will ni Lord, nag-agad mis kabuton sa Ginoo. So ang among desisyon nga magminyo mi magpakasal, gipaboran sa Ginoo. Nganong kaingon mga pastor, nagipaboran sa Ginoo tungod kay hanay og plastar ang tanang pangitabo sa mong kinabuhi. Sa wala pa mi maminyo igsuon, wala mi balay dire sa Bohol. Wala simbahan sa Bohol. Pero padihang naminyo na mi igsuon nga mausad ang direction ni Lord. Ing resulta naay mga gipiyal si Lord nga property, naay mga material nga butang, na nakabalay ta dire, nakasimbahan nga naman kaya nga among desisyon ing sibo sa kabuton sa Ginoo. Yan nag-asawa ko, musabot nako, kasabot sa ministry, kaabag, dili babag. Kay kung ang imong desisyon nga magminyo, kanang ikaw ra, imbis nagtuo ka nga kaabag, babag, hinoon sa imong pagmangalagad sa Ginoo, imong na minyuan. Pero kung ang imong na minyuan, mga igsoon, maugid ang will ni Lord din. Nindot kayo ang inyong relasyon, para na mo igsoon. Hanayog plastar kay kabuton sa Ginoo. Ming resulta, it means nga, ang among sitwasyon karon, kahimtang karon, resulta ni sa mong desisyon sa kagahapon. Mo niingon si Solomon igsoon nga, nay mga tao nga ilang giunay og daot ang ilang kaugalingon pinaagi sa ilang gibuhat nga kabuang. Unya, og mo resulta na ilang gibuhat, magbasol sa Ginoo. Sayop na. Mo na mga igsoon nga kung unsa may nahitabo karon nato, maayo man og daotan. Salamatan natong Ginoo. Kay mosugot kag sa dili. Posible gyud nga atong kahimtang karon, desisyon lang na sa atong gihimo kaniadto. That is why paminaw mo. Kung nagtanaw mo karon, nahitabo sa inyong kinabuhi nga naigo kung pastor ba? Maong naingani mi kay mauning naingani mi kay naami gibuhat kaniadto nga naami gi-commit nga dili maayo, naka-commit mi premarital sex baron mo nang kaminyoon ron na struggle or something. Si Lord magudigson mo pasaylo pero nagi na consequence, labi ng kabalo na ka, nagi na. Amen. So mga igsoon nga nagtanaw ka karon, unya gibati nimo nga mao gini pastor akong kahimtang karon, naglisod-lisod kog maayo. Mao ni pastor, grabe akong kasakit nga gibati karon pastor, kay naamang kog koy gibuhat kaniadto. Na koy once ang imong gibuhat ning decide ka. Ug kabalo ko pastor nga wa nalipay ang Ginoo pero ako jud gipugos kong kaugalingon. Pero kabalo ko nga sala to, mao nang mao ni atong akong kahimtang karon. Igsoon, kung nakahimo man kag mali nga desisyon kaniadto, unya mao na resulta sa imong sitwasyon karon. Buhi pa man ka, pasalamati ang Ginoo, unya kwait og leksyon.
dili pa ulahi ang tanan nga imong i-build up pagbalik ang imong future, ang imong unahan. Nga ang imong desisyon nga himuon karon musibo na sa kabubuton sa Ginoo. Tuguti nga ang imong desisyon kaniadto nga sayo, kuhaan nimo og leksyon. Kung naamang ka sa kalisdanan karon, kung naamang ka igsoon sa sitwasyon karon nga medyo naipit ka, gipit ka, or naglisod ka tungod kay nakagihimo kaniadto nga desisyon nga wa nalipay ang Ginoo, kuhae og leksyon na. Amen. Pangayog pasaylo paubos, Lord, ang kunon ginako nga nagbuot-buot ko kaniadto. Ang kunon jud nako Ginoo nga ako ray gusto ani. Ang kunon jud nako Lord nga akong nabati imong conviction, imo kong gitudloan apan nagbuot ko mao nang naglisod ko karon. Mao ni akong sitwasyon karon Ginoo. Mura ko gitunglo. Yes, tinuod na. Pero Lord, pasaylo ako. Karon Ginoo, giyahi ko kay gusto ko nga makabaton og hayag nga ugma. Igsoon, dili pa ulahi ang tanan kung nakahimo kag dili maayong desisyon. Unya ning resulta karon nga di ka mo angay sa resulta. Pero imo man ang desisyon sa kagahapon, mingani ra man ka karon kay natural magtanom ka mo ani man jud ka. Kung ning resulta ni desisyon ka kaniadto og mga desisyon nga imo-imo ra di kabuton sa Ginoo. Sa Ginoo mga igsoon, na jud kay maani karon nga mga sitwasyon nga di pa ko ganahan kay mao man ang imong gipugas kaniadto apan igsoon di pa ulahi ang tanan. Bangon unya pangayo og lamdag og giya sa Ginoo. Buhata ang ipabuhat sa Ginoo. Ayaw na og himog desisyon nga pareha kaniadto nga ikaw ra, kundili paningkamuti uban sa tabang sa Ginoo nga every decision nga imong himuon karon kanunay maka-align or naka-align sa will ni Lord. Kaya naman, puhon-puhon muani ka. Amen. Muani ka. Pasagdi na lang, nahitabo naman na, og naakas kalisdanan karon, og naakay, og para nimo, maybe consequence na sa imong desisyon kaniadto, dawata na. Dawata nga malipayon, good or bad, praise the Lord. Nahitabo naman na. Di naman na. Pwede imong ibalik sa una nga, imong i-edit bitaw ang sitwasyon. Dili na ka pwede mo balik sa kaniadto nga, edito nimo nga, imong usbon, imong desisyon. No, nahitabo na na. We always reap what we sow. Muani kita sa atong gipugas. Mao na atong imoon, dawato na lang nato nga mauni. Unya, paghimo og bag-ong desisyon. Amen? Nga lahi na nga desisyon, kay nakakato naman ka. Desisyon nga kanunay, musibo sa kabubuton sa Ginoo. Because why? Believe me. Sinati ko na igsoon. Once ang imong desisyon nga imoon karon, desisyon na nga naka-align sa kabubuton sa Ginoo, sama na nga nagtanom ka, nagpugas ka, og binhi. Nga, maayo. Ug puhon-puhon mo ani ka og maayong ugma. Amen. Sumawala na imong kasakit karon, unsa man na imong kahimtang karon, masalipdan, matabunan sa bag-o nga chapter sa imong kinabuhi kay nagtanom man ka, nagpugas man ka og mga maayong butang, mga maayong desisyon nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Anara. So ayaw ka discourage nga mao na gani pastor. No. Just make another decision nga lahi na kauban na nimo ang Ginoo. Kung sa una nakahimo kag desisyon nga ikaw ra karon, paghimo og desisyon nga kauban nimo si Lord. Amen. Kay that decision will lead you into the brighter future nga giandam sa Ginoo. Kaya naman, kabubuton mo na sa Ginoo. Ako sa una igsoon akong desisyon, magadik-adik ko, mag-drug lord ko, na maligi ako sa buha ko atong desisyon. Grabe ka ngit-ngit sa akong kinabuhi, kabalo na mo igsoon nga grabe ko ka-addict. Addict jud kay ko, grabe. Mabit itong i-rehab na ko kay na drug overdose ko. Magsige na kong istorya sa akong kaugalingon, mag-istorya kong kahoy, mag-istorya kong ako ra usa, madlo ko sa akong anino. Mura na kong wala ko kasabot sa akong kinabuhi. Ako atong desisyon nga mag-adik-adik, sayop og mali, ug ang resulta na-harvest na ko ang akong utok, hinggamay. Pero sa dihang mingduol ko sa Ginoo, naghimo ko og bag-ong desisyon. Og kana nga desisyon musunod sa Ginoo. Musurrender, magpagamit sa Ginoo. Gidawat na ko siya isip akong personal nga manluluwas. Okay? Ang akong ngit-ngit nga kagahapon karon nahimo ng hayag. Amen. Nausab ang dagan sa kong kinabuhi karon. Nahimo kong alagad sa Ginoo. Ang kanhi adik-adik
Ang kani kriminal magdaladalag armas, ang kani banggiitan nga badlungon sa ilang amuang barangay. Okay? Nahimo ng lecturer karon sa mga adik-adik, mga surindiri, labaw tanan, ang kanhi dakpunon sa atong kapulisan, lecturer na karon sa mga pulis. Mao pay kwaon, pastor, pwede ba ka mo, di ba? Ngano man na, kay ninghimo ko og desisyon. Wa ko nagpabilin sa kong kagahapon. Wa ko nagpabilin sa kong kinabuhi nga grabe ngit-ngita. No? Ug wa na ko gimahay ang Ginoo kaya way nagsugo na ko ato. Wa ko suguas kung ginikanan, kaya kung ginikanan, pastor o pastora. Akong mga igsoon, mga pastor o pastora. Wa ko suguan ang mga adik-adik, kundi gisugo ko na nga mga lagad sa Ginoo pa nagbuot ko. Kay ganahan ko mutilaw, curious ko. O kung sa'y tama sa syabo, kung mo to hinungdan nga nagapos ko 16 kapin katuig. Pero igsoon, buhi pa man ko. Mao na nga naghimo ko og bag-ong desisyon. Og katong bag-o nga desisyon nga akong gihimo nga musunod sa Ginoo, musurrender, magpagamit sa Ginoo, ang resulta mao na ni karon ako nahimo na kong alagad sa Ginoo. Nawa na tanang bisyo, ang akong bisyo presensya na lang sa Ginoo. Amen. So igsoon nagtan-aw ka karon. Kung gibati nimo nga mao gini akong kahimtang karon ba kay tungod ni sa akong gibuhat kaniadto, do not blame yourself and do not blame other people. Labaw sa tanan ayaw i-blame si Lord. Kay ikaw may naghimo ato akasugua. Kundili pagpaubos pangayog pasaylo sa Ginoo. Then paghimo og bag-ong desisyon nga kauban na nimo ang Ginoo. Paghimo og bag-ong desisyon nga ning sibo na sa kabubuton sa Ginoo. Di pa ulahi ang tanan. Unsa man kabati ang imong sitwasyon karon, kaya na ayuhon sa Ginoo. Amen. Kaya na i-repair ni Lord ang imong kinabuhi. Unsa man ka kaguba karon ka broken, kaya na itagpo sa Ginoo. Once muhimo kag desisyon karon nga nagasibo sa kabubuton sa Ginoo. And that decision again will lead you into the bright future para sa imong pamilya, imong anak, imong apo, sa imong kaugalingon mismo. Amen. Kay sa tinuod lang maigsoon ang atong ugma, ang atong kaugmaon nagdepende sa imong desisyon karon. Ang atong ugma nga gipanday nagdepende sa atong gihimo karon gibuhat. Ang atong maani pohon nagdepende sa atong gipugas karon. Amen. Ana ra na sa igsoon ka simple. Mao na nga mas maayo gid igsoon nga dili ta mohimo og desisyon nga mag-agad sa tong pagbati bitaw. Yes, ang kalibutan way lain isulti. Just follow your heart, pero ang Bible never nagsugo nga sundo na itong kasing-kasing. Kaya itong kasing-kasing, limbungan, bakakon. Mabitang ako sa una, katulo na unta kuminyonon. Pero bakakon Kung atong sundo na itong pagbati, posible ta mailad. Pero kung atong sundon ang conviction sa Holy Spirit or ang pulong sa Ginoo, ang lamdag sa Espiritu Santo, di ta masayok. Most of the time, listen, ang paagi sa Ginoo, lahi sa itong paagi. Usay ang mga pamaagi sa Ginoo, mura man di mao, bati kayo, bati ra na pilmiro. Pero sa unahan, lami kaayo. Para na ko karon kisa may magtuo, magpastor ko. Di ko ganang magpastor. Ako galing gibalikas ang Ginoo sa una. Di ko ganang magpastor kay gusto ko magpulis, gusto ko mag-drug lord, mag-drug protector. Kay ang pastor way kwarta, anak ko. Kay honestly igsoon, nagbata ko igsoon nga ana og pastor. And then wala, hanto ni dako ko, nag-college ko, nag-eskwela ko pagkapulis, igsoon. Wala mi kaugalingong balay, wala mi kaugalingong yuta, nga gitukurag balay, puro abang. Mauna nga, una ko kani pastor, wani kwarta. Diba? Mauna ang uban, sukwahi sa mga basers ito, ingon mga basers ng kwarta. Saan, pangwartaho na to Diba? Mauto nga, akong gibalikas ang Ginoo. Di ko mo nga yan Pero sa akong gisurindir ang tanan sa Ginoo, naghimo ko og desisyon. Duha-duha pa ko at first, nga magpastor baka ko kung sa may isulti na kung saan man pagwali. Kani akong gihimo, karon di ko kamaw mo storya. Bulol ko, may lang ko sa eskwelahan. Yes, sa eskwelahan sa una, di pangambog, naagi ko honor-honor, na bright ko, pero lahi man ang Biblia. We need the guidance of the Holy Spirit. Di magsilbi ang atong utok. Kalibutanon, tawhanon, kaalam di magsilbi kung Biblia atong isgutan. Mauna nga, nanagan na ako kay, sakto ba kanina, ang yawa magsigungong ba? Panarbaho na lang, panarbaho, ayaw pagpastor.
So, sometime igsoon ang pamaagi sa Ginoo o ang kabubuton sa Ginoo sakay. Mura bitaw, wa kay sure? Mura di kay ka sigurado ba? Pero sa dihang imong sundon ang gisugo ni Lord nimo. Ngadto mag-anam og kahayag, mag-anam og kaklaro og kadanag ang dalan nga imong gilaktan. Amen. The same nako. Walay Pastor James karon igsoon, walay mabungahong Kristohanon kung wa ko motubag sa tawag sa Ginoo. Amen. So, ingana na mga igsoon, no? Mag-matter gyud ang atong desisyon. Kay ang atong topic karon resulta sa atong desisyon. No, daghang kay mga Kristohanon karon nga until now wa kasabot. Kasi pangutana, Lord, ngano man Kristohano naman ako, bautismado na ako, ngano man bla bla daghang kayo. Wa kay bawo nga kanang nahitabo na to karon. Resulta lang na sa atong desisyon kaniadto. We don't have to blame or we don't have a right or the right to question God. Because in the first place, wa ka sugua sa Ginoo nga muhimo ato nga desisyon, imuha na. So, muani kita sa itong gitanong. And once again, igsoon, kung ang imong desisyon karon, o imong sitwasyon karon, dili man maayo, negatibo, wa ka mo angay, kay para nimo di ni mao akong gusto. Pero igsoon, dawata lang na. Kay di pa ulahi ang tanan, pwede pa na mausab imong sitwasyon. Para na ko. Among sitwasyon sa una, perti yung lisura, igsoon. Mingagi pa migsoon nga, ang among suga, lamparilya ra, kandila, lampara, balong og lampara, kanang naiga, gas, bitaw. Lisod kaayo, igsoon. Unya, basta namin nagpuyo sa dagat, dito dapit sa kabungawangan, kanang ang tag-iya, bitaw sa yuta, gobyerno. Kaya wala man may ka-afford og palit og yuta. So, grabe as in, kinalisuran, igsoon. Kita na ko akong ginikanan, nga lisod kaayo. Nya samot nagadik-adik ko. Ang ginabuhi miserable kayo. Bisyo diri, suyop dito. Dire nya tagay dito, tagay diri, babae, tanang mga klase sa bisyo miserable, gubot. Kada adlaw sige kog pamalika, sige kog panungos kung ginikanan. Ibang labay lang na nako ng mga kaldero, mga plato, itumba na kong refrigerator, ang TV ibundak nako. Mao na akong ginabuhi sa una. Pero nausab ang tanan. Sadang naghimo ko bag-o nga desisyon nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Paghimo nako ato nga desisyon, mao ning nahitabo nako karon. Tungod ni sa akong desisyon, igsoon. Wa ko nagmahay sa akong desisyon. Kundili akong gipasalamatan ng Ginoo. Amen. Ana ra. So, nakahimo man tag mga sayop nga desisyon kaniadto ra to. Ayaw sigbalik, ayaw tanawa. Move on ta, tanawa ang unahan, napay hayag nga ugma si Lord, i-prepare nimo. Make a decision today, decision nga nasibo, na align sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Kaya nga naman, kanang imong desisyon, kung imong desisyon karon igsoon na align na sa kabubuton sa Ginoo. Again, sama na siya sa binhi, liso, seeds, nga maayo. Inig tanom ni mo ana, muani ka po, og maayo po, mao na mo resulta og hayag nga kaugmaon. Mo resulta og hanay og plastar nga kaugmaon di lang nimo sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong mga apo, nga naman tungod sa imong desisyon karon nga hisibo sa kabubuton sa Ginoo. Ana ra. Amen. And again, kung nagtan-aw mo karon dire nga namo sa sitwasyon nga dili maayo, instead nga imong pangutan-on si Lord, pamalandungi ang imong sitwasyon unya, pagampo sa Ginoo. Ing na Lord, unsa day akong nahimo kaniadto? Di ba i-remind lagi ka sa Holy Spirit nga nakay gihimo nga di maayo. Maunang ni resulta lang na karon. Pero if ever na magali ayaw ka guilty, nung guilty magani agi naman to. Ningagi na unsa na barong oras sao? Hapit na alas 8. Kung nakasagali ka ganina alas 6, na ginulsol ka ganina ra gali tong alas 6 karon alas 8 na hapit to. Ang nangagi agi na lang. Ang nangagi labi. Move on and then make a new decision right now. A decision nga inampuan, decision nga pinasikad or pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kaya nga naman, kay kana nga desisyon mao na makausab sa imong sitwasyon karon. Mao na yung gingon igsoon nga kung sawa pa kay Ginoo palahubog ka. Kung sawa pa kay Ginoo adik-adik ka. Choice na nimo nga mamatay ka nga adik-adik og palahubog.
Pero karon buhi pa man ka, kung mo desisyon ka nga magbag-o mo, dool sa Ginoo, mabag-o man ka. Choice mo na nato. So ang desisyon man God, choice na to na. Si Lord naghatag na itong kagawasan to do whatever we want to do. Kita gantag freedom ni Lord. Pero mao lagi na, maayo man undautan atong gihimo na ay resulta. Amen. Mao na mga igsoon. Matod pa sa uban, kung natao ka nga pobre, mamatay ka nga pobre, imuhan ang desisyon. Sakto siya. Sakto siya. Kami sa una igsoon, kung papobrihay lang, grabe ka pobre, pero karon, grasya sa Ginoo, nag-enjoy sa blessing ni Lord. Usay bitaw mga on, misong sawa, lab. Kabalo baka sa una lab, mga mong sudan. Usa na gid ka klase, unya. Mag-ilog pa gid mi. Mag-ilog pa gid mi sa buwad. Ala, bali-balion niya. Ako manago, maro man kay ko. Daan na jud ko hilig og bulad sa una. Tan-aw na ko ng mga sinugbang bulad ba nga kanang goodbye my head bitaw. Ganahan man ko na. Mao ra gid mong sudan perminti. Tabunan ako na uban lab. Ni ko magsinugba sa akong ate, kuhaon ako na niya. Taguan ako sa akong kanon akong salipdan. Kayro na ako'y kanang kuan ba, napakoy laing bulad ba gitaguan. Ana mag-inilugay mi. Nya maura na among klase mo sudan, ginagmay na kay magtunga-tunga ra og isda, luoy kayo. Karon daghan na klase nga sudan kay ingon ko grabe si Lord no. Ang atong sitwasyon igsoon nga dili maayo tungod kay resulta sa atong desisyon kaniadto. Pwede na siya mausab. Depende sa atong himuon karon. Karon atong buhaton. Atong desisyon karon igsoon mo resulta na pohon. Amen. Mao na giingon igsoon nga ang atong future nagdepende sa atong gibuhat karon. Amen. So mao na mga igsoon nga instead nga mo blame ka Lord nga no ayaw pag ngano diha kay ikaw nakaingon diha. Di ka pwede mo blame sa imong mama papa igsoon sa imong kaugalingon kun dili. Ang maayo na dawata ang imong sitwasyon karon. Ug nasayop ka ang kuna and then move on paghimo og bag-ong desisyon nga nakapahimaya sa Ginoo. Bag-ong desisyon nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay again, kana nga desisyon mao na maghatod sa hayag nimo nga kaugmaon. Amen. Mao na siya mga igsoon importante. Again, before I end this live igsoon, ang pinaka-importante gyud mao ni. Look at me. Ang pinaka-importante nga ang atong himuon nga desisyon mao ba gyud na ang kabubuton sa Ginoo. Ang atong himuon nga desisyon ni sibo ba gyud na sa pulong sa Ginoo. Mao gyud na importante igsoon. Ayaw pag dali-dali. Ayaw pag si tawag na. Ayaw pag himo-himo ra nga desisyon ug ayaw palipat nga maayo, no? Before ka moingog maayo na tanawang unahan, tanawang consequence, tanawang posible nga resulta. Think twice or even thrice igsoon. Pag-ampo. Kay kung kana imong desisyon igsoon di gali na mao. Posible nga kana nga desisyon makadaot sa imong ugma. Apan kung ang imong desisyon mao na ang gisugo ni Lord nimo. Kana nga desisyon makapanindot or makapahayag sa ugma nimo. And before you make a decision, pray. Ang uban gali mag-fasting pa. Pray and ask the guidance of the Holy Spirit. Ingna si Lord, nasipiat na ko kaniadto. Ayaw in taon padublihe Ginoo, tabangi ko. Unsa man gyud imong planos kung kinabuhi, giyahe ko. Pwede sa kamangayog signs kay gihimo na ni Gideon, di ba? Giyahan ka sa Ginoo igsoon. Once imong makita or imong masunod ang direction ni Lord, then sigurado nga ang hayag nga kaugmaon nga imong gipangandoy, pareha ta gipangandoy imo jong mabatunan. Amen. Mao nang ayaw pagdali, ayaw paguna-una, ayaw pagbutbuot, kundili sunda ang iyang pagbuot. Aron ang imong ugma dili magkagubot, kundili ang imong ugma mahimong nindot. Magampot ang mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Father God, thank you for your word tonight. Salamat Lord. Nga imo ming gipahinumduman Ginoo sa imong pulong karon kung unsa ka importante ning mohimo og desisyon. Imo ming gipahinumduman Lord nga dili mi magpataka-taka og himog desisyon kay kami ray mag-suffer pohon. Imo ming gi-remind tonight Lord God tungod kay gihigugma minimo palangga minimo. Imo ming gipahinumduman nga ayaw og dili mi magdepende sa among nakita because sometimes ang among nakita madisebra day mi. Dili tanan maayo sa among pananaw, maayo para nimo. Dili tanan nindot sa among pananaw, nindot para nimo. So Lord, tabangi mi Ginoo, pinagi sa imong pulong nga among nadungog karon, tabangi mi
nga ang among desisyon nga pagahimuon misibo or musibo sa imong kabubuton. Nakahimo naman kami Ginoo og mga sayop nga desisyon kaniadto ug mga hinungdan sa among kahimtang karon, pasaylo ami. But starting today, Lord, guide us, help us Ginoo. Giyahi mi, dalha mi Ginoo. Og ipakita kanamo nga tin-aw ang saktong direction, ang imong kabubuton kay mao nay maghatod sa hayag namong kaugmaon. Father God, wala mi mahimo kung wala ikaw. Ayaw itugot nga mailad mi sa offer sa yawa. Kay yawa ning ari pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Ang yawa di ganahan og hayag nga ugma. Mao nang maningkamot ang yawa nga i-distract mi. Maningkamot ang yawa nga ma-disable mi para ang hayag nga kaugmaon nga imong giandam kanamo dili na mo masinati. But Lord ay gitugot. Kun dili let it be Lord. Nga among pamation, paminawon ang giya nimo. Ang imong kabubuton Ginoo. Kay mao nay labing or pinakamaayo Ginoo. Di mi magpalipat Ginoo sa mga nindot nga mong makita, kundili bisag sa among tan-aw di maayo apan kung mao na imong kabubuton maayo Ginoo sa unahan. Thank you Lord God. Salamat Ginoo sa imong minsay. Thank you Holy Spirit aning a reminder. And right now Lord, again I continue to pray to all of the listeners right now Lord. Wala ko kaila nila Ginoo, although ang uban kaila ko sa pipila, but Lord, majority of them wala ko kabalo sa ilang kahimtang, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon, but Lord, walay matago nimo, walay malilong nimo Ginoo, ang tanan dayag sa mga mata nimo. Lord, kung unsa ilang mga problema karon tagaig solusyon, kung unsa ilang gipas-an karon, ang ilang mga struggle, mga silent battles Ginoo, unsa man Lord ang pinakagusto nila nga milagro, Lord God, ihatag Ginoo. I declare Lord God, mamuhat ka, mulihok ka, pamatud-in nila Ginoo nga wa ka mausab Ginoo, you're the same yesterday, today and forever. Pamatud-in nila Ginoo nga once mo tawag mi nimo magpakita ka dagkong butang Ginoo. So right now Lord God, I declare healing. I declare healing emotionally and physically sa mga nagkinahanglan kaayuhan. I declare financial breakthrough sa nag-need ana Lord God. Tanang mga negosyante, palambua, padatua Ginoo, ingon nga ikaw nga Dios dato. Unya himuang matinud-ano nimo Lord God, magamit sa imong bulaton Lord God. And because the reason why you bless us is for us to become a blessing. Wa kay laing tumong panalanginan mi aron mahimong panalangin. Magamit sa imong kahimayaan Ginoo kay ikaw ang tinuod nga tag-iya. You're the blesser and everything that we have right now comes from you. So Lord, I declare tanang mga negosyante mo lambo, mo uswag, mo senso sa pangalan ni Jesus, nya mahimong matin-ano nimo. Tanang mga trabahante Lord God, declare favor and promotion. Pabor sa ilang mga amo, and I pray Lord God nga imong proteksyonan kanunay. And Lord, I pray sa tanan nga mga nagkinahanglan kagawasan gikan sa lain-laing addiction in Jesus name. I declare transformation og sa tanan nga mga way trabaho nangita og trabaho, I declare new opportunity, open doors for opportunity sa job in Jesus mighty name. And Lord, sa mga nag-ampo na gusto kaluwasan silang tibok panimalay pamilya, I declare salvation, complete salvation to their whole family in Jesus name. Saad na ni mo Lord God, gibarugan na muna. Ingon ka, mo tuo mi ni Jesus, maluwas mi laki pa mong tibok panimalay. Gamita Ginoo karon ang imong mga kanakan nga sila pa lamang ang naluwas ang ilang tibok pamilya, wala pa Lord. Let your light will shine on them and magagamit kanila effectively in Jesus name. Thank you Lord God. Thank you all in all. Thank you so much. And this time, among angkunon, among dawaton, ang mga panalangin, ang mga breakthrough, gikan kanimo, pabor, gikan kanimo, proteksyon, tanan-tanan, milagro, gikan kanimo, nga sibo sa among gipanginahanglan karon. Among kining dawaton, Ginoo, uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. So, and I pray also, Father God, nga, kaning among hangyo, kanimo, Ginoo, imo sa ning siliyuhan, sa gahom, sa balang Espiritu Santo. Mao kining among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo o gidawat, giklaim daan, gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Okay, that's all for tonight. So again, salamat sa inyong paminaw, pamati, and don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live. Kay mawala rin in 30 days. So ako na siyang i-download, i-upload na ko dito. Salamat kayo, salamat. And don't forget to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Pwede pa ninyo i-share ni nga live igsoon. Kay basin na kay naibawan friend ni mo nga sibo ang iyang kahimtang karon sa ato ang topic. Amen? So that's all for tonight. Ako nag-ampong sa itong pagpamahulay. Bantayan tas Ginoo, tabunan tas yang balaang dugo. Ampingan ta niya, mumata ta safe and sound because of His presence.
Unya, tanang mga OFW, bantayan mo sa Ginoo. Tanang lakang ninyo ihatod mo sa kadaugan. And all the works of your hands, i-bless ni Lord Jesus' name. Amen. So that's all for tonight. See you again next time. Bakante na ako. Ang ikabilin. Ampo, amping, abante. To God be the glory. God bless. Good night, everyone. See you next time.